Pila namang kakatuig na gama og pan Bisaya. Sobra na sa 50 katuig. Igan sa kong pagkadaga, atod karon. Diri sa Barangay Hagimit, Siyudad sa Naga, nakatago ang lamian nga delikasiya. Kini mao ang Pan Bisaya nga ginama sa dugay na nga panahon sukad kaniadto hangtod karon. Kini si Junicia Encina ang nagpuloyo sa lamian nga Pan Bisaya. Pila namang kakatuig na gama og pan Bisaya. Sobra na sa 50 katuig. Igan sa kong pagkadaga, atod karon. Dato kayo nga tabang igan sa akong panginabuhi, atod sa pag-eskwela sa kong mga anak. Nakalamos na imong anak. O bitaw na, habang sa kong bana. Sama ng imong ikapasigarbo sa katawan sa pagluto og paninda nimo og pan Bisaya. Ang akong ikapasigarbo sa akong pagluto og pan Bisaya, nakapahuman ko sa akong eskwela, sa batang nag-eskwela o karon nakatudlo na. Ay, naburot na yun yung baba. Lamig kayo. Lamig kayo lang dyan, ha? Okay kayo, okay. Mao kini ang istorya sa Pan Bisaya. Simple apan mabungahon. Giluto sa pugon nga puno sa paghigugma ug paglaom. Ug mao kini ang sekreto nga timpla sa Pan Bisaya.